gamaya niya kung nakahoy ron. Oy, suko na punta kong bana ron, makay gamay, kaya kong nadala. At tuon sana ko, be. Han! Unsa man na? Kahoy! Unsa man kahoy pud nimo? Uya, oy! Ultimo 1/4 ka bugas di na makaluto ng kahoyan na nimo. Nangalang kahoy, ulan-ulan na basa niya. Mura man ang kahoy nangahulugod. Unsa man ipagmata na ko, may linong agdiri. Oh. Wait, Naman ko'y gilungag daan ganiha. unsa man yung linong ag nimo og takso nimo duha ka kutsara pang iring ra. Naman gilungag daan ganiha, bawal na ko nilakaw. Unsa man ang mga hugas mo wa ka dang hugas day. Ay, sus, kabalo bitaw ka nangita tag mga wala o gulay. Wa na ba tay bugas diha oh. Unya, Paningkamot man pud makabugas ta. Unsa ka na ng mga anak na to? motor ko niya, mangita ko pangbugas na. Asa naman po itong mga bata na to? Eh, sige naman po. Mangita daw, naroon mo ito dragan niya. Ano? Oy pa, Ay, sige ko ang cellphone diha ba? Tabangis mama ni mo pangahoy, oh. kadit lang kay kapan ba online class. Online class niya, nag-email ra na niya. Dali diha ba? Oh. Ma, nag-online class ko ba? Tanawa ko niyo. Ron, ay sige, cellphone diha ba? Pagtabang sa diri doon, noon sa mga dungay, ako gikan pa ko ng ahoy ba? Kadit lang ba kay nako kita na Audrey o lipas na lisoda. Suda bitaw. Kaya Oh? sige ra kag cellphone, ganiha ra man ka diha. Tagpila ra man ka oras ng klase. Ala. Awa, pastang kusuga oh. Sige na, pag ko na diri, paglihok na diri, okay, mangita pa kong bugasan eh. Ay ma, ga-online class ko ba kay gusto na ko makahuman. Kumana na niya, wala ko amoy kaon. No? Han, ganang. Ay, sige, kapuan na dra, problema na dra, kay ako na ikuan na. Wala tay panihaponon karong gabi iba. Ayaw kabala ka lagi ako mangitag bugas niya. Amo ato ko karon, mangitag Mangita ko. ko. Ang makamangitag bugas nga may magnay mag Ay na ko dra oy, mamalit gud ta. Sama na dia daw, di ka mulihok dia. Online class ma ba? Kadiyot lang. asa man sila gibatong ron? Mga bata naglagor to niya. Lago po tingal dito. Hinloy lang ning balay dire. Ako lay, kanang plato ako lay hugas niya ni gulay na kung ikan mo kanog bugas mo palit. Magpalit na lang pugog sudan. Apili na lang kung kuan be. Unsa man? Unsa ni shampoo kay maligo ko. Sige. Hinloy ni dire ha. Okay, pasa ko palit kog bugas. Ma, Ha? tagay tag-panload be. Hoy kwarta. Kinagod magic lang. Mato na ko. Balik na yun ba kay gutom na kaayo. Lagi. Kagitan. Kinabuhi ani oy. Ako man tay babae. Pura na magnog ako na lalaki ani ako na mahinoy nang ginabuhi ani para sa akong pamilya. Bastang mahayan ako no. Ngano bitaw naglinyo po ko ng lalaki ha oy. Pagkwantahon na lang nako ni kay saon ta man. Ato man ni nasudlan, mo gani na gingon lang nga, tildit do spark daw. Wala na mangita sa ko palit og bugas we. Sila to na ni pa. Para kadang sa ni paghaning lang daan diha pag init lang daan diha ginito kay mabutos mama ni mo ron. Taka subukan na lang naglinaw agda apon na oh. Nila kay di madugay na natos mama nimo magdala daw to siya bugas daw. Ambot asa na pud to nagkuan ko ron nangutang ko ro to or asa. Diskarte na niya. Napaning kuan no. Inas mama nimo ha nga. Ay, sabing bata ani nga. Hugason dire yo. Inas mama nimo kumabot ha nga kuan. Hugasan na ning plato. Oo. Natulog sa ko. Ihayan nimo po oy. Dida, kukawa lang kung nanas mama nimo ha. Oh. Simple kuan. Kung mo abot diha, pag init diha. Kung nakadarag kape, timplahin kong kape. Oh. Uy, kini nag-aso ang balay. Kini naayun ni giluto. Tol, lakon sa kadya. Naginit og tubig ba kay si mama gisugog bugas. Walay kuan tol. Gutom mo ay. Gisugog pa kay si mama no kay pautang tingali to dito. Papa day. Nawag ko no si katulog ko padako rag tiyan. Tukabar ko na. Wa pa may mga kaon pod. Gana na awo wala nga mukhang kog kaldero. Tay gutom na kay bagikan kog laag. Matay tabang-tabang ko diri hugasin na plato ba o kay sige glaag. Nagkuan mi dito nag-study mi. Kanang kuan gad grupo god magkuan ba? Group study? O group study.
Hugasin na ng plato. Si Mama Ray ko na si Mama Ray may muhugasan. Sige na magsalig kang mama. Tana mas mama oh. Si Mama man ang kusgan diris balay. Yaha man ang priority na. Ya kayod siya nga trabaho para makakaon ng taka mo. Di kaya po mo tabang dres balay. Bisag mo silig lang mo Isa hugas ni ng plato. Pakuan, iyaha naman ang responsibilidad diris balay kay siya man ang kuan. Kung baga haligi ng tahanan. Haliging tahanan. Dapat ang haligi ng tahanan si Papa unta oh. Di ka na sa papa, dili na patrabahoon kay Saon man ako ni pag kuan ron. Ay nga, wa man jud ko kadalag bugas. Wa rin magpautang kay bako kabayad. Mahan niya. Kung mga anak, luwi kay turon. Walay kaon. Ihapon. wala gyud bahaw ya. Wa gyud. Tawag init ang tubig ko. Mama, asa mas mama gyud. Ganihar man katon nila kaw. Gahi abag ulo nimo. Ingnag nangitag bugas gani. Sige, ignas mama hang, inig mo ulis mama, ingna nga ni abot ko. Mangita sa kog kaon siling. Sige. Why kuan si Papa po. Bahala na mo. Kuya, nakoy. Oy ma. Musta naman imong lakaw? Nakakag bugas? Dunay problema na kurong nakba kay wa jud ko kadala ba. Kaon mga to ni oy. Sige lang ma. Makakita ra dito niya. Kasi ako rin makadiskarte niya ng itag bugas. Ah, sa papa nimo. Oo, natulog si padakog diyan. Sige na, ano lang sa nang imong sama na ininit? Ini tubig kong tawag. Pagkabot nimo titsulan sa taka mo. Tama, untay bugas. Sige, kunin lang sana kay. Kaon na ko sa papa nimo ha. O sige ma. Sige. Han. Han, bangon sa kudiya, Han. Han. Ngayon, sa... Ako problema ba? Wa ko kadalag bugasan, oy. Ha? Wa ko ka kuan og bugas ba? So may lumako na to ani ro, malay ka kadalag bugas. Mo ko na problema na ko, wala ko ka kuan og bugas eh. Na ako na nabayaran tong So man di aron ron. Ay, nagbuga ko kahoy ba? Wa pa na ito nabayaran tong gikuha din natulas. Ha? Wa pa Pa di, din nabayaran. wa pa di mo na bayri. Asa naman dai mo makita? Ha? Na street man ka panghabas. Di gibayad pud ako tong gikuha og mga sudalan ng bata ato nagkuha sila mga Milo dito sa tindahan. Wala ko nabayaran tong bugas. Kaya ko sige kuanhan, ya basin makakita ra dai ko unya. Pagkuan lang sa gudra. So tang kuan ani ga. Kuan ani ha, des na di. Dalan uy. Ay, ko sige kasukuhan. Sa man ni kuan nga. Usa may kanon na to ani ron. Ay, ko sige kasukuhan. Usa na ron ron gatak ang naman ka wa may bugas. Ay, Ako lang mainit ang kaldero ba? Makuha ng kaldero, mabuslot ng kaldero anay kalaki imong gitak ang kusog ang kalayo way sulod. Pagkuangit kinagtumog ko na bugas dalas mama god wala ko sa. Huwag ka ko ka-diskarte dong no, eh. Ikaw si diskarte dito pa sig pagsalig ni mama oh. Nangako na siya sa uno sa kuang buhion ko niya. Sige ra padako si mong tiyan nga. Sige ra Pagkitay katulog. ko bugas dia oh. Sige bi. Bukan ni jahat. Ba. Raw ka. Han! Oh! So, what's up mga kata, mag-shoutout na dali sa nagpa-shoutout na shoutout kay Mervin Lina, kay Dennis Musca from Davao City, and shoutout kay Roselyn Sinyas Palaispo, and shoutout kay Merlita Monte de Ramos, shoutout kay Libra, shoutout kay Kenneth James, shoutout kay Vince Motovlog Official pag-support sa YouTube channel, kay Rosel Mahosay, shout out, then kay Marites Pigarom, shout out from Manila, then paki-support po sa YouTube channel sa Dapilcan channel, so taga Davao ni sila, so paki-subscribe sa YouTube channel, and Rosalind Sinyas, shout out din kay Maripit Talandag ng Davao City, kay Rosel Torres, kay Edwin Galig from Malaysia, shout out, and shout out kay David Diaz, shout out kay Jenno Luzon, kay Benjo Manching, shout out kay Aldis Nasnag, shout out din kay Rinan Adokal, kay Ariel Morphy, shout out kay Scoopy Ronda Vlog from Cebu City, shout out Subinaw Junior Erier, shout out from Carlos City, kay Regine Sadibia from Butuan, kay Rindan Torbela, shout out, then kay Ramel Yara from Aklan,
And shout out kay Leah Domanic from Agusan del Sur. Shout out kay Abner Kasan from Pulumulok. Shout out kay Ayan Bangkil from Sultan Kudarat. And shout out kay Chief Subiniano from Carcar City. Kay Maiko Bagoyo, shout out YouTube channel. Then Gabriel Flores Buhay TV Vlog YouTube channel. Then shout out sa kay Rumji Catalan. Shout out sa Brian Mintoro, kay Kenneth James, okay humana. Then shout out kay Enerio Diloy. So kana lang no, daghang kayong salamat sa pagtan-aw sa video. Comment lang mo diha hashtag kaatang kay mga shout out sunod. Then ay mo kalimot sa pag-follow sa mga Facebook page para mas mudaghan-daghan na din paki-support na po sa vlogging channel Ronald Atang. So kana lang, daghang kayong salamat, subscribe, bye bye.